buntag. Alas 6:30 na diri sa Dubai. Higda pa kay alas 8 pa man among pick up. Paris ay natug pa akong Paris. Ito ning lamok sa mukon. Morning, babe. Morning, babe. Don't step on my feet. Tulog pa yun siya. Babe, Tulog pa siya, guys. Daming kalat, oh. Kalat yung kwarto namin. Tanaw na to sa gawas, guys. Ito. Ayan na si haring araw, lumabas na. Init naman kayo, guys. Sayo pa. Pila kay degrees karong adlaw ka. Ug ang iyang humidity mura mag sakit na sa panit. Aning dagway sa gawas, no? Among ipuy-an. Ano siya? Ari may maghay-hay. Labhan ba? Naman may gamay rin nga marag 3 race kunuhay. Saan may rin mga tanom saan kunuhay. Matay man eh. Namin rin ambal subo. So tagay. Init mo kayo. Kanilang sa daghang salamat. Please subscribe.